Hi guys, welcome to my channel. So magkaon tapos kabuo ko kun ani kanang baluto sa nay suka o baluto sa buo ko, di ba natong idok-dok na o dok-dok. Asa may flat ato. Muna siya diya ko guys, muni dok-dokon diya ko nun. Ha, yun ni baliman kinauna man katong puti naman. Ang gahi. So guys, gupon ginang sabaw. Muna gahi gisunga puti akong yun ba. Mo siya guys, unang yelo kay na masinalong. So flat man ta to siya guys, nga kuan. Pagdok-dok. So mo siya guys. So mga on dito guys, balutos kabuok. Salamat din sa bibiyan sa kabuok. Pero salamat gyapon kay kuan. Ilibrian ko usa ka balot so atong kaon sarap. Sarap ya o suka ko. Atong imong suka kay inom suka. Suka. Motro guys ha. Bong kulang gina siya guys ha. So, kung wala pa ka-follow, please follow, like and share. Bye. Thank you for watching.